birthday wherever you are. Take a minute and shine like a star. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We gon' celebrate right here. Di mag-ampo ta. Labing balaan yung nagugmaw ng Diyos. Salamat kung adlaw guys, ng nagagayon. Kay mong bihata, kay sa kabinuhat Lord. Na siya nagpasalamat sa adlaw ng tawgan. Sa laing katuigan, yung abot sa ikinabuhin Lord, na ikaw nag-amping kanya sa kanunay. Ikaw naguban kanya sa kanunay. Sa iyang ika-25 katuig, nga din ikaw nag-amping kanya sa kanunay. We pray Lord, we declare more blessings na maabot, maayo nga panglawas, nga maangkon. At sa kanunay Lord, na pinabuhin siya, nauyon sa imong kabubot Lord. Salamat Lord, ang pagkaon na niya karoon sa mga kabangan. Naot sa among pagkaon nini, sa matapusa nga mo partake ninyo kay mag-atag pinigmay nga panglawas, may nga panghuna-huna. Kung amo kining magamit Lord, samtang kami It's a special day.